Sa alan sa man, sa anak, sa Espiritu Santo, amin. Among litong man, salamat din mo. Salayang adlaw, panahon ni gayon, gatag ka na mo. Kinimang ipangayo ni mo, ng dugang panahon ng grasya. Sa ngalan ni Kristo, uban sa Espiritu Santo, Diyos nga usang tod sa kanturan. Amin. Sa ngalan sa mahan, sa anak, sa Espiritu Santo, amin. May chon, pasensya na mo sa ito ang YouTube channel. Tungod sa itong mga video, mabubuar kayo tungod kay dili makalutay itong cellphone. 5 minutes lamang. So din hita sa pangutana nga ngayon itong tubagon. Pangutana, sa wala pa ang bagong tugon, anus aman gibunyagan ang Espiritu Santo, Mateo 3:11-17. Ditos da ang tugon, nagabunyag ba ang Espiritu Santo o gipaila ba na ba nga siya usa ka Dios o usa ka Dios nga amahan tubaga kining palihog. Ang tubag, mga kaigsunan, nag-ingon diha nga ang matuod nga ang Espiritu Santo nagpadayag sa daang tugon o daang testamento uban sa amahan o ang kadagatan gipa gitabunan sa kangitngit o ang Espiritu sa Dios nagalihok ibabaw sa katubigan. Nanas Genesis kapitulo 1 versikulo 2. O kining santo nga Espiritu kauban sa amahan nga magbubuhat sa tanan nga mga butang. Ang Espiritu sa Dios maoy nagbuhat kanako nga gihatag kanako og kinabuhi. Job 33 versikulo 4. Og imong gipadala kanila ang imong Espiritu og nag nga himo sila nga bag-ong nga imong gibag-o ang naong sayuta. Salmo 104 versikulo 30, King James Version, mga kaigsoonan. Tinaw kayo nga ang Espiritu Santo dili mao ang amahan kay gipadala man siya sa amahan, lain nga nagpadala mao ang amahan, lain usab ang gipadala nga mao ang Espiritu Santo, ug ang maong Espiritu Santo gipadala sa dakong timaan o katinaw kini magbubuhat ug maghatag usab og kinabuhi uban sa amahan ug sa anak. Ayaw ako isalikway sa imong tubangan ug ayaw pagkuha ang imong Espiritu gikan ang imong Espiritu Santo gikan sa gikan kanako. Salmo 51 versikulo 11, mga kaigsoonan. Gipaila sa daang tugon nga ang Espiritu Santo nagagikan sa amahan, lahi ang persona sa amahan. Gipaila usab nga ang Espiritu Santo sama sa amahan kinsa magbubuhat ug maghahatag og kinabuhi. Kini maong gahom sa pagka magbubuhat sa kinabuhi mo ang kinaiya sa Dios. Tanawa ninyo karon nga ako mao ako ang magabantay o magapatay ako sa kinabuhi. Deuteronomio 32:39, tungod kay mauman kini ang kinaiya sa Dios ang pagka maghahatag og kinabuhi og kini anaa sa Espiritu Santo, mga kaigsoonan. Og sa pagka hahatag sa kinabuhi, pues maka matuod ta nga ang Espiritu Santo sa Dios apan dili man duha o tulo ka Dios
kung dili usa lamang usara Santiago 2:19. Dali natong masabot nga lahi ang gyud ang persona sa Espiritu Santo apan kun mo anhi ang maglilipay sa akong paggasuguon kaninyo gikan samahan ang Espiritu sa kamatuoran. Gikan samahan siya magpamatuod kanako kay kundili ako gikan samahan. Kundili magikan ang kalip maglilipay diha muanhe kaninyo apan kun ako magagikan mugikan paga suguon ko siya kaninyo. San Juan 15:26 ug San Juan 16:7. So sa bag-ong tugon gipaila nga ang Espiritu Santo Dios gayod gipuyo gayod ni gipuyo gayod ni Satanas ang iyang kasing-kasing gipuno gayod ni Satanas ang kasing-kasing aron mama kak sa Espiritu Santo. Wala ka magbakak sa ta kun dili sa Dios. Buhat 5:3-4. So muna mga igsoon, salamat sa inyong pagsunod ini atong mubo na video tungod kay diferensyado ang atong cellphone. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo, salamat sa imong minsay karong adlaw. Palangin ni ang tanan nga mag-open sa YouTube o mo-subscribe. Kini ang ipangayo sa ngalan ni Kristo uban sa lamdag sa Espiritu Santo. Amen. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat. Subscribe sa Holy 4.